Basilio, Cardina, Antonio, Gregoria, Antonieta, Cecilia, Aurelia, Benjamin, Ruperta, Junjun, Leon, Fe Maria, sa mga kalag nila Simeona, Lando, Ludo, Seferina, Maria Betty, Alex Arturo, Christian Robert, sa mga kalag ni Jose, Mila, Felicissima, Camilo, Meli, Zander, Carlito Jr., Carlito Sr., Matiang, Vivencia, Francisca, Desideria, Erlinda, Regina, Hilaria, Emiliano, sa kalag nila Johnny, Binbineda, Rolando, Wilfredo Jr., Wilfredo Sr., Fernando, Gaudencio, Perfecta, Aurelio, Magdalena, Valentin, Maria Mercedes, sa kalag nila Mary Angel, Enriqueta, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Rolando, John Gilbert, Pedro, Josefa, Heriberta, Dexter, Restituto, Gliceria, Theodora, Andres Sr., Eduardo Sr., sa mga kalag ni Alan Christopher, Dante, Juan, Gregoria, Gamandinsa, Primitiva, Fernando, Tomasa, Rahoy, Edith, Rodi, Rodolfo, sa kalag ni Julio, Rufina, Siriaca, Agapita, Angel, sa kalag ni Enriqueta, Gregoria, Perla, Teddy, Mayolito, Joel, Alfredo, Marvy, Antotina, Beato, sa kalag ni Virgilio, Marvy, Mayolito, Valentin, Eldred, Raul, Colombia, Perla, sa kalag ni Marcelo, Carleto, Janity, Jaymar, Porfirio Jr., Pedro, sa kalag ni Eduardo, Azuzina, Sandra, Sarah, Encarnacion, Maximo, Francisco Sr., Hermihilda, sa kalag ni Juanito, Ernesto Jr., Yulilia, Dimitrio, Alijo, Candido, Marialita, Walter, Constanza, Roger, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga wala nay kahandog. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Og welcome sa pagsaulog sa ikaupat nga nobena misa alang sa atong mahal nga berhen sa kuta. Ania ako, sugua ako. Mao kini ang mga pulong nga gipaambit kanato kagahapon sa ikatulong nga nobena misa alang sa atong mahal nga berhen sa kuta. Ania ako, sugua ako. Ang mga pulong nga nagpahinumdum kanato sa mapaubsanong pag-ila sa atong kaugalingon, nga dili sarang atubangan sa Dios. Apan, susama ni Santa Maria, kita sa kanunay, gihatagan og dakong bili sa atong Ginoo. Kita ang mga bililhong sulugoon sa Dios, nga nagpalig-on sa pagtuo sa kagahapon, nagpatunhay sa maayong buhat sa karon, ug naghatag og maayong kahigayunan alang sa umaabot. Daygon nato ang Ginoo uban sa atong mahal nga berhen sa kuta. Viva Jesus! Viva! Viva Berhen sa kuta! Viva! Viva Berhen Maria! Viva! Niining ikaupat nga nobena misa, ang atong santos nga misa, pagapanguluhan na Reverend Father Fernando Aguilar Jr., uban nila Reverend Father Marven Osminia, Reverend Father Rolly Lagada, Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Isagani Hosol, sa atong Rector, Reverend Father Joniber Roma, uban ni Seminarian Romel Rodinas. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang santos nga misa, pinaagi sa awit sa pagdayig.
Sa halang samahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo natin ninyo. Maana usab kanimo. Resulta ni Kristo karon na ikaupat nga novena alang sa pagpangandan nato sa kapistahan sa tumahal ni patrona atong pinanggang nga Ben sa kuta o karon sab ang napulog lima nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ano mo pang angayan og tako sa pagsalambot ng Santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Kitang tanan Nagakumpisa ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaliyan unti kita sa Dios kang kagagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dalon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Diyos dito sa langit. Dagan po kita. O Ginoong Diyos, itugot ka namang imong mga alagad, ang kanunang kayuang sa lawas o kalag. Ug tungod sa pangaman ni Santa Maria, kanunang ulay, ang among pinanggang aberin sa kuta, aga ka kami latas sa makasakit ng kinabuya, hangtod moabot kami nga na sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga hariban kanimong sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moses mingon ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya o tumanon siya ang mga sugo nga naisulat ni ining basahona, ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga ang Dios sa kinasing-kasing gayud dili lisod ang gihatagan ko kaninyo og sugo karong adlaw, wala kini didto sa langit ni atua sa layo. Dili kamo makaingon kinsa may mukuha niini alang kanato aron kita makadungog o makatuma niini. Wala usab kini dito sa tabok sa laod nga muingon kamo kinsa may mo tabok aron pagkuha niini aron makadungog kita og katumana niini, duol ra kaayo kini kaninyo. Anaa ra kini sa inyong baba og kasing-kasing busa makatuman kamo niini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kinahanglan ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, O Dios. Sa imong dakong kaluoy tubaga ako, sa imong walay hunong nga panabang. Tubaga ako, Ginoo, kay walay kinutuban ang imong kaayo. Sa imong kaluoy lingi ako. Naguol ako ganiya sa kasakit, O Dios. Sa imong makaluluwas nga hinabang, panalip di ako. Daigon ko ang ngalan sa Dios, diha sa awit. Ug himayaon ko siya, uban sa pasalamat. Tan-awa kamong mapapsanon o pasadya. Kamu nga nangita sa Dios maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagpatalinghog sa kabos, ug ang iyahang nga gikabos dili niya tamayon. Kay ang Dios magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Ang mga anak siyang mga sulugon, maoy makapanunod niini. Ug sila nga naigugma sa imong ngalan, magpuyo niini. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas.
Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tuwa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kagulingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga may lugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya na nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana nahiagi sa gitulisan
ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad, ug gibugusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan, ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug miingon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isigatawo sa gitulisan, ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Bigsan nga ni Kristo karon ang ikaupat nga novena alang sa pagpangandam sa atong kapistahan sa atong mahal nga Beren sa Kuta. Usa sa nindot nga mga sambingay nga kanunay nato nadungog kining sambingay sa usa ka maayong Samarianon. Kung tanaw nato maigsoon diya sa katilingban sa komunidad, usa may mga hinungdan o mga rason kasagaraan kung adunay mga pagbingkil-bingkil, pag-away-away, dili pagsinabtanay o adunay kasamok. Unsa may mga una nga mga hinungdan. Di ba kung tanaw nato mga negatibo kaayo, no? Usahay tungod sa pagbintahuso, adunay mga kinaiya nga mapaytason, adunay mga kinaiya nga dagan kay mga negatibo nga makainta nga siguro mo'y nahimo nga hinungdan nga adunay kasamok no sa usa ka komunidad o katilingban. Pero sa akong pagpamalandong migsuon, aduna po di ay mga makainta positibo o maayo nga kinaiya nga kung masubraan, mabot say mahimong hinungdan nga adunay kagubot. Usahay makigsuon kining pagkamaayo nato, no? Pagkamaayo. Di ba ang pagkamaayo positibo man? Pero kung masubraan ang pagkamaayo, labi na gayod diya pananitan sa ato nga pagkapangalagaran, diya sa simbahan o pananitan diya pud-usab sa atong panggamanan. Hinuon dili man tanan, adunay pipila o makahenta ubay-ubay po nila nga makahenta nga tungod sa pagkamaayo o nasubraan, no? Or feeling maayo, ngano na hinungdan sa dili pagkasinabtanay. Adunay mga panahon nga usay sa pagkamaayo, usay ada ang pag-indigay. Ana ang musaman paglabuanay kung kinsay mas maayo. Ako may una diha, no? Ako'y maayo, no? Ako may mas idaran nimo, no? Ako'y mas maayo. Unsa man day ang makahinta ang tinuod nga maayong tao, no? Unsa o kinsa man day ang matawag nato nga maayong tao. Kay kung tanaw nato sa panglantaw sa mga ginikanan, para sa mga ginikanan, no, ang maayong tao nila o maayong anak katong mosunod sa ilang mga pahimangno. Mo follow sa ilang mga patakaran sa panimalay. Kung tanaw po nato sa mga opisina, sa mga bosses nato or mga manager baka o mga nagdala sa trabaho, para nila ang maayong tao katong empleyado nga kugihan. Dili malate sa trabaho, no? Creative, no? O uban pa, no? Matag usa ka nato aduna kita tagsa ka mga standard siguro, kriteria o basihanan kung unsa o kinsa day ang maayo o buutan nga tao. And in our gospel today,
Jesus also gives us an example of who is a good person and how to be good. Matod pa may suon, kinsa man ang maayong tao, kinsa man ang matawag nato nga maayong isig ka tao. Kadtong nakaila og nahigugma sa iyang isig ka tao, mo tay magaintag maayong nga tao. Kanang nakaila og unsa ganito nahigugma sa iyang isig ka tao. Gipangutan na si Jesus sa usa ka magtudlo sa balaod diya sa ebanghelyo karon atong nadungog. Nihintong usa ka magtudlo sa balaod din siya. Kinsa man day ang akong silingan, no? Kinsa man day ang akong isig ka tao? O gitubag kini ni Jesus sa usa ka sambingay. Katong sambingay nga gibasa karon nga atong nadungog, ang sambingay sa Good Samaritan. Di ba kanunay ning nadungog balik-balik nga sambingay nga unang nainitabo sa usa ka tawo nga gibanhigan sa usa ka tulisan, gihubuan siya, gitulisan siya o biyaan siya nga himatyon na. Nya unang niduol ni labay kinsa man usa ka pare, pagita ni pare no. Pare gadan ang kuan, may mo example. Sa una pa day no, pare gadan ang himo nga kasagaran nga himong bida sa mga istorya. Kani mga joke bitaw karon no, kisa may bida kana kasagaraan. Kung dili pare, madre. Nitabo pare, nilabay lang naka-encounter siya sa tao, yang gilabyan lang. Pagkagad duha, katong usa ka Levita, muragya pa nang gibuhat no. Nilantaw la siya ug miagi sa laing dalan. Ug ang katulo usa ka Samarianhon. Yang Samarianhon siya mo'y gidayeg diya sa mao nga sambingay. Kay siya man ang naluoy, siya ang nagpakita og pagtabang no. Iyang giatiman ang tao ug iyang gitabangan nga kini mabuhi. Para ni Jesus migsuon, ang matawag nga silingan dili kadtong sama nato og tinuhan, kultura, kadtong mga tao nga adunay mga panginahanglan no kasi may silingan nato nga i-consider kadtong mga naglisod, mga tao nga nanginahanglan. Dili mga tao nga atong gustong tabangan lang kay makabalos nato. Ang atong silingan kadtong mga tao nga mga silingan natong nag-antos taon sa kalisod. O kita usab nga mutabang, kita usab nga milihok, matabang usab kitag buutan nga mga silingan kay kita naluoy ug mitabang man ang tawhana. Nya kita ka nakahimo ka ta ana no. Nagatabang baka ta og ang pagpaambit kung unsa ana nato. Awhol man tong usa ka indot kaya nga pamalandong sa usa ka obispo sa Bohol si Father Bishop Abit no. Kay kaning mga sambinga iya man ni siyang gigaman og lain nga istorya nga susama sa sambingay sa Good Samaritan. Siguro kay mga kaparian diri maigsong kaparian ilan din nadungog o ila kanin napaambit og pipila siguro kaninyo ang nakadung ni mao nga istorya usab nga susama sa sambingay sa usa ka maayo nga Samarianhon. Haron gyud nga mas mabati nato no kay kini nga istorya gipaom ni sa ato nga sa atong panahon o sa atong lugar. Nga siguro nakahinta nahitabo na pud nato ni. Usa ka sugilinanon nga usa ka dalaga nga batan-on babae nga naghilak siya sige hilak no. Naglingkod siya sa sulod sa merkado, sige hilak siya. Sige hilak. Og usa ka pari gihapon. O grabe gining pari may una no. Usa ka pari nga milabay niya sa day. Nganong naghilak man ka? Itong babae, padre, gikuutan gud ko, gikuut akong pitaka. Nya kadtong kwarta ato taas lang gikuot daw. Gikutan sa kuan pitaka no, dili kuan ha. Gikutan yung pitaka. Nya ang kwarta ato motoy ipit og tagtambal siyang nanay nga nagluya. Nya kabalo mo sig tubag sa pare. Dai nganong naghilak man kaning babay. Padre, gikuutan man negos akong pitaka no. Nya katong kwarta ha, para to sa tambal sa nanay. Nya kabalo mo si tubag sa pare. Pastilan ka day nagdangag raman ka. Grabe si Father, no? Nagdangag raman ka, no? Puli sa inyo ha, kay bisag usan mo gilak diya, wala kay mahimo.
Pauli sa inyo, kay akong iampo imong nanay nga maayo. O, kaya po diyang gibawi, kay ampo daw. Sunod, kabalo sa ni labay, liminister. O, liminister. Humasa pare, liminister na po, no? Pag ingan sa liminister, day, ganang gihilak man ka, morya pag ingan sa babae nga, motoy na itabo, no? Ya, kabalo mo usay ingan sa liminister, day, pauli sa inyo, kaya ako na may balong o paibalo sa mga pulis, harong madakpan ng mga kawatan sa merkado. Mura gihapon. O gatulo, kabalo masikisi katulo? Sa Kristan daw. Dili sa Kristan. Muslim, usa ka Muslim daw, no? Usa ka Muslim nga naglingkod doon sa gilingkuran sa babae nga naninda. Nya kabalo mo say reaction sa Muslim. Nakadugman siya sa problema sa babae kay nidutong pare, nidutong liminister. Nya naminaw ug sa ilang conversation dayon nitong Muslim ni duol. Day, dawatan ni kong gamayng tabang nimo. Dawatan ning usa ka libo. Pauli sa inyo o ipaliting kambal para sa mga harong mamaayo. So nindot kayo ang istorya. Ang nimong bida kinsaman. Kinsaman ang para nato ang nagbuhat sa kabuton sa Dios. Ang pari iba, ang liminister o ang Muslim ba? Kinsaman? Kusyo ko daw. Istorya niya. Pero ang sa istorya, kung mentang Muslim ang at para nato ang nimong bida, but pasabot matod pa ni Bishop Abet nga mga matod pa ang atong gidawat nga bisan kinsa day pwede nga muhimo og maayong buhat, no? Pwede tang muhimo bisan natas kalisod, no? Bisan natas sa kakabus, pwede ditang mutabang. Pwede tang mutabang sa nagkinahanglan maigsuon. O ang ebanghelyo karon nindot kay ang ebanghelyo kay nagdasig kini kanato, no? Una, nga mahimo daw kitang maayo mga silingan sa mga taong adunay panginahanglan. Dili ta tataman sa kaluoy, di ba? Ay ba na luoy ra? Tama na kaluoy. O ni sympathize lang, wala ni empathize. Naluoy lang pero walay gihimo. Meron ta luoya no? Kuno ta luoya pod. Yaw ta gihimo. Ngaon ta aduna tay buhaton nga pagtabang dili taman sa kaluoy lang. Ikaduha, walaon nato ang dili mao nga panguna-una o pagbati sa mga taong lahi natong pagtuo, kultura o uban pa. Dili tatay inana, no? Bisan kinsa pwede natong tabangan. O mo bitaw na nga kisa may mayang silingan. Una, katong nanginahanglan o ikaduha, kandang kabalukang mutabang, no? Kabalukang nga mubati sa nakinahanglan. Matawag ka og maayo ka nga tao mga igsuon. Naunta ning ato pagbayan sa santos nga misa uban sa tong pangama sa tong mahal nga patro, atong mahal nga berhen, ang berhen sa kuta. Naunta ato ta mabatunan ang mga iyang hiyas o kinaiya. Kay ang iyang mga hiyas o kinaiya haom kaayo sa sambingig karon nga atong nakatunan ang pagkamao nga maluoy, mutabang o mubati sa mga nagkinahanglan. Hinaot pa unta. Kalihig manindog ang tanan. Ato ko lang ipadayag ang itong pagtuo, magdungan kita. Nagatuo kami sa Diyos. Sa Dios. Ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Gituwag kita samahan aron mamahimo kitang iya mga mensahero sulod sa atong tagsatag sa kapamilya o komunidad. Ug karon mag-ambo kita alang sa atong panginahanglan diya sa atong buhig pagsangyaw sa iyang pulong. Ug kita maingon, Amahan, himuha kaming angayan nga mosunod kanimo. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himua, ka ang tanan nga nag-alagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian, makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy. Ilabi na sa pagpatunhay sa misyon ni Hesukristo, ngadto sa labing suok nga dapit, nga naglisod sa pagdawat sa mensahe sa kaluwasan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya. Mabuligan unta ang mga ginikanan sa maayong panglawas ug panghunahuna aron sila tunhay nga makaamuma sa ilang mga anak ug busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Imong gihatagan si Maria og kusog didto sa tiilan sa krus. Ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdo. Labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga subano, ug mga kabos. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinagi sa iyang pagpangama, hatagi o kusog ang mga huyang, labi na ang mga batanon nga nakasinati sa krisis sa mental health, hatagi o kadasig ang mga naguol, labi na ang mga binihaan o sinalikway, o panalangini ang kahalangdon sa mga mangrove forest reserves, ilabi na sa mga panggubatan, malaubang forest reserve, o busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Imong gibutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayong gihatagan ang mga katigulangan ug tinuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta, himuang ang among mga pagpanaw, panalipdan kami kanunay batok sa hulga sa terorismo, sa mga daotang laraw sa mga antikristo, ug sa mga malimbungon sa katawhan nga nagpahimulo sa mga kahuyang o kakulangon, ug busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Imong gipurong-purungan si Maria nga reyna sa langit. Pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga nangamatay
maglipay unta dinha sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan o busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, himua kaming angayan nga musunod kanimo. Langitong Amahan, giyahi ang among kakulangon, aron kini mahimong tulid sa imong mga mata. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan. Palihog sa pagpanlingkod.
palihog sa pagtindog. Pagsun, paghambal ka mo, ako yung sakripisyo, dawanda sa Diyos kamahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kung hindi ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo. Ang natawid kayo sa berhen nga wala makakubos hinunua, nakasantos sa tibok nga kadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta na makapaymot kanimo ang among mga gasa. Kini ang ipangayo pinag ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan ang higmatarong gayud nga magdahig kami sa mga kaibulungan sa imong grasya diya sa mong pagpalandong sa kaimpitan sa tanan nimo mga santos. Sa pagsalog namo sa demana ni Maria kanunayng Berhen, may dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diya sa mga pulong sa iyang awi sa pasalamat. Pagkakaibulungan sa imong nabuhat sa tibok kalibutan, ang tanan nakaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa katang paubsanan ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manubos sa tanang katawan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangya kami sa imong himaya, diha silang walay hunong nga pag-awit. Santos nga ikaw yan ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu Pagsanto sa inyong mga gasa, aron mahimo kini ang tanan nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon ni kuha siya upan, ipasalamat kanimo ipikas ug gihatag ito siya mga tinunan ug miingon. Tawatag kini nga tanan ug kana kay kini mao kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang tapos ng panihapon ni kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining ito siya mga tinunan ug miingon. Dawata kining og Panginoon kamuha tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tuming kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghadom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Mingpas sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, kung kayong kaming giisip nga ngayon nga matubang og maalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawas sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinamdumi ginawa imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo sa tanang mga pare ug sa tibuok mong lungsod. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing dunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahong amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayon to sa tumamahan nga pasaylo ng ato mga sala ug kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Umabot ka ng wanging iharian at tuma ang imong pagbuo dinhi sa'yo kamay mo sa langit ang kalangunan mo sa matag-adlaw ihatag ka na mo karon sa mga nakasala ka namo o pili mo kami ito yan sa panulan luwasa kami sa Maay kami kanimo Ginoo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon na ayon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among mananubos. Hangtod sa kahaturan
Ginoong Jesucristo, naging kasi mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kay usa. Ito nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita tanong panaginig sa unay. Kanyang kodero sa Diyos, na nagawag kang samasala sa kalibutan, mulang kitang gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Og karon atong isunod ang second collection. Sa
Tagampo kita. Ginoon nagpasidog kami sa mayroong handumanan sa labing mahal na Berhen sa Maria. Nakampo kami tugot na gumikan siyang pangahuyo. Huwag nakahambit kami sa kalawasing nga dayon, sa kapuno sa imong grasya, o nag-agon kami sa imong kanuning panabang, tungod sa paghandong namo kanimo nga among sa among mga ang misteryo sa among kaluwasan. Kaya magapangayo pinagi ni Kristo ang mga Ginoo. Amen. Tagampo sa ni San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Pangalikdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mabawsanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gawon sa Dios, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas. Uban siya ang daw mga espiritu na naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ato sa sampito itong mahal nga inahan, makagagahong Kung ni Diyos, kaming imong mga anak, nangalipay kaniyaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Berhen Maria, ang among pinangga nga Berhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami latas sa mga kasakit nining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bahin ko sa makadit alang sa mga paibalo ug pagpasalamat. Pahibalo, ugma pohon, July 11, 2022, adlawng Lunes, atong pagasawlugon ang ikalimang nobena misa. Ang nobena nato ugma magsugod sa may alas 3:45 sa hapon, dili na sa alas 2, kung dili alas 3:45 sa hapon. Ug isunodayon nato ang santos nga misa sa may alas 5 sa hapon. Ang moabag kanato ugma pohon mao ang mga deboto sa Berhen sa Kuta, sa Jimenez, Katipunan ug Sinakaban, uban sa Usamis City Local Government Unit o LGU, officials and employees sa Northwestern Mindanao School of Technology, sa Legion of Mary, sa Marivic Store, sa Feliz Jewelry and Pawn Shop, sa Kuta Eagles Club, sa Confradia de San Jose, sa Habenes Flower Shop, Di Guzman Clinic, TransAsia, Philippine Coast Guard Auxiliary Unit 1002nd Misamis Occidental Chapter, sa CGS Misamis Occidental, Kukalyong Shipping Lines, sa Daughters of Mary Immaculate sa Aguada Chapter, o sa Knights of Columbus sa Aguada ug annex chapters. Ang in charge nato ugma pohon mao sila Sister Susan Rosal ug Sister Helen Padilla. Niining tungora atong pasalamatan ang atong mga kaparian nga miduyog ambit kanato karon niining ikaupat nga nobena misa. Atong pasalamatan si Reverend Father Zacarias Montifalcon, Reverend Father Emmanuel Pudyutan, Reverend Father Izagani Husul, Reverend Father Henry Rivel, Reverend Father Timmy Ruben, Reverend Father Marvin Osmania, Reverend Father Rolly Lagada, ug sa atong rector, Reverend Father Juniver Roma. Salamat usab sa atong seminaryan nga naa karon dinhi, si Seminaryan Romel Rodinas. Usab magpasalamat kita sa atong Ginoo sa kanunay pagdasig sa atong Mass Presider karong kahaponon ug pagtudlo kanato sa pagpadangat sa matuod ug buhi nga kaluoy ug gugma ngadto sa uban. Salamat sa pagtudlo kanamo nga ang kaluoy ug gugma mapadangat ug mapabati sa tanan bisan pa man sa nagkalain-lain nga relihiyon, sa nagkalain-laing kultura, sa nagkalain-laing kahugpungan sa mga tao. Sa mga tao,
mga igsoon tang nagsubo, naghilak, ug nanginahanglan. Daghang salamat, Reverend Father Fernando Aguilar Jr. Salamat usab sa mga nagpahiluna, sa mga nag-andam, ug nag-sponsor sa atong kasaulugan karon, sa mga apostolado, sa Berhen, sa Kuta, sa Talaeron, sa Holy Cross Parish. Ato silang patindugon. Atong isunod ang sa St. Matthew Parish sa Aluran, ug ang ikatulo sa Holy Cross Parish sa Panaon. Salamat usab sa atong mga sponsors sa Barangay Baybay Triunfo, Barangay Official, apil sa ilang kapitan na si Kapitan Benedicto Rosal nga nagsaulog sa iyang adlawng natawhan karon. Salamat usab sa LaSalle University, Ozamis Cathedral School of Immaculate Conception Incorporated, sa Banco de Oro Gallardo and Rizal Branch, sa China Bank Ozamis Branch, sa Rubilius Optical Clinic, sa Tobias Feliciano Faith General Hospital Incorporated, sa Sandra Ortega, sa Canonio Construction Supply, sa Supermix Lutong Pilipino, sa Milfan Marketing, sa Junjing's Pawn Shop and Junjing's Construction, ug sa Panaon Community High School, faculty and staff. Kaning Panaon atong patindugon kay murag naa ni sila daghan karon sa Panaon Community High School, faculty and staff. Ato silang pakpakan. Ato usab nga pasalamatan sila Sister Susan Tixon sa 50th Barangay sa Pinggol, ug kang Brother Sotero Garcia sa Santa Cruz sa ilang kadasig isip mga in charge niining atong ikaupat nga novena misa sa mahal nga Berhen sa Kuta. Kaninyong tanan kami nagmapasalamaton sa kanunay. Atong pakpakan ang Ginoo, atong pakpakan atong mahal nga Berhen sa Kuta. Viva Berhen sa Kuta! Viva! Viva Maria! Viva! Mahindog palihog. Ang Ginoo na kaninyo, Mana usab ug kanimo. manalangin kayo may Dios sa amahan ng anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Magsang tapos ng itong santos nga misa, manglakaw kita at ang nagugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagpakan ng Ginoo ang Berhen sa Kuta, Migson. Viva Berhen sa Kuta!
Ang atong ikatulong misa magsugod sa may alas 5:15 sa hapon. Among gihangyo ang buhot nga magpangama ug mohikap sa atong mahal nga Beren sa kuta nga magampo lang siguro daan aron paspas ang transition sa paghikap. Daghan kayong salamat.